and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Okay naman, Dayna, saya. Tanan mo, lo. Dayna. Ali, Dayna. Dawatang akong kamot. Barog na. Biyaan ta na siya naghigda diha. Pahala na siya diha. Abi, No. Kung magpabilin pa si Auntie Dinhi, ani na lang sa una ko. Or to where I am right now. nga magigda, diha ibabaw sa lawas ni Andy. Ma'am Dina. Juan, sige na. Tabangin na nga akong apo nga makabangon. Pagdali. Oo, madam. Dali, Dina. Salamat na, Juan. Andi, dali na. Bangon na. Ali, dawatang akong kamot. Tabangan ta pabangon. Basig gisakitan ka sa imong buko-buko. Apo, dili ka mahimong mangusog og maayo. Pero, Okay ra ko, din, okay ra. Mubarog lang ko ako. Sige na kamo. Nagpaabot na karon ang atong mga bisita sa bahay. Let's go. sige. Andy, Masunod ako. sige. Dali na mo. Musunod na ta nila. Barog na diha, Andy. Baya ni mo giganahan ka bayag higda diha. Hala. Misutoy na sila, madam. Dali mo diha, dali mo. Ngisi pa man ka diha. Kung di pa ka mo bangon, bahala na ka. Musunod ako nila. Taba, oy. Sakit daw akong buko-buko, maong wala ko makabangon. Maong tabangi ko bangon eh. Igi. Mao na, pahiro-hiro. Dali na, bangon na. Oh, imong kamot. Hay naman. Arte. Nara, dawatan na. Ami be. Ay! Kayo, nga nung namira magkagalit. Ha? Sure ka nga, mira ko? Wala kay umoy nga, mibiran ako, mga nadaka. Ano, sige, magkagpahiya mo ng tanaw na ko. Mahimong karon na ako paninglo ng imong utang nako. Bay. Doon mo kay imong naong nako. Makatintal. Ansa? Diyan mo sa stage, ma'am. Kasi may magduwas na ninyong yung gibuhat dito sa inyo. Ikaw, Manggoy. Buhin ako, be. Kara sa kagakos na ko da. Abusado na kay kastanan. Buhin na lagi ko ba? Ako, gaksa. Uy, Dali na ba? pabangon na ko ba? Dili ko. Bangon di ko ganahan ka. Diha na ka. Uy! Uy, asa ka, uy! What ako? Praning yun. Katawa pa. Nauwaw na lang hinuon ko. Pero... kanindot pa mation sa kainit sa lawas ni Abay Andy. Dili mahimo. Erase. Naglagot ko niya. Si Dana lang yang gihatagan og buwak. Wa man lang ko bisan usa ra ka rose. Uy! Sabay, kuno pangagbay. Kuha nagkamot ni mo. Diyan na good. Kapig yung kamot. Mas komportable na diya. Bugat ba? Kuha pa. Tayo pagod. Nasuko ka na ko? Wa, Ko lagi. Bukat kay tingog ko. bugat ko daag tingog. Dili, uy. Sweet mong tingog. Sa uban, dili nimo. We. Nagselos ka no? Ha? Unsa? Hala no? O ganong magselos man kuno kong Dana? See? Nawa. Wag ko maghiskot ang pangan, pero misulti ka nga kang day na ka nagselos. Nagselos lagi ka? Pahala kasi mong kinabuhi. Kay, nabunog na nga akong kilid sa imong pagsiko. Skitay! Tarong ba, tinuod? Sakit? Skitay! Sorry, ikaw mangkod, kahit kag-u. So, tinuod nga nagselos ka. Sugta ko, di mahitabong mupadool pa kong laing babae. Unsa? Bahala ka. Agay! Kuspan magad! Uy! Abi!
kong dato, no? Graduation ng ganis high school, pero grabe ng hikay. May party ba gid? Kita, kontento na ta sa pansit, niya, ba? Kay may kaya man sila. Lagi, mga ako, magkamot gumayo. Paningkamutan ako nga, mahimong usa ka sikat ka engineer. Aron kung maminyo na ta, buhon, o may mga anak na, mahatag usab na ako ang mga butang nga wa na to matilawi karong panahon na. Andy, Mga ikaw, di ka mahimong manguyab og lain ha. Kaya di ka mahimong maminyo og lain. Ako lang. Kita lang. Nakasabot ka? Abigail? oo niyag. Ora ito baga na. Di na ko mudawat og lain. Unsa man na, pugwis? Oo. Mga wala kay mahimo gawa sa pagtando. Sige na. Tando na diyo. Kaya eh. Oo na. Yes. Tando na ka. Miuna ka. Kita na ha. Unsa? Hala ka. Dali. Uy, una naman. Asa man ta? Karuhon tani. Di ko busugot nga. Di ni maklaro. Ha? Ang unsa man? Buhiin ako. Mag-unsa man ta dinhi. Nga namang nagpalayo man tas mga tao. Ginahandi ka nga ato ti kahagan. Unsa? Ano man? Kay uyab naman ta. Ha? Time pa sa ha. Kinsay nag-ingon? Ikaw. Ha? Kanus oh. Kanina ko. Pagid lagi ko. Sumayo yun nga, dati ka din aron atong karuhon kay di na ba ko musugot kay imo tong bawion. Wa na ni bawi ay abi. Ang unsa lagi wa nay bawi ay. Misugot na ka nako. Miuno mo ka ganina. Ha? Kadto man imong giingon ang akong gi. O bitaw, kadto bitaw. Unya, mahimo dito na to kung di ta mag-uyab. Siyempre magka-uyab na ta. Mga uyab na ta. Oh. Kikisa ni mga akong lips. Oh. Kiss gihapon. Oh, Kikawatan ko di mo sa akong first kiss, ha? sorry. Sige. Mananggit ko. Mm. Abi, pwedeng mo kiss? Mm. No? Katawa lagi no? Kalain. Uy, kabadoy. Madoy? Sige. Akong inilison. Abigail, can I kiss you? Sige. Yes! Salamat. Ups, uy, kaligot lang. Nagdali ka? What's a good? Hinay-hinay lang para thrilling. Sweet sa kong love. May pa-thrilling pa. Sige. Hinahinahin na to. Close your eyes. Ha? Kay? Basta, piyungay mo mga mata. Dili manikas. Kung manikas, di makisan. Sige. Mipiyon ako. Onya na buka ha, kung maingan ko. Sige. Excited na kayo ko. Dugay agad. Sige na, uy. Buka na! Oh. Namli ka sunahan. Abi na kong... Makakiss ka na ko. Kung magukdan ko ni mo. Ha? Kung makapas ka. Bida ka na eh. Uy, Abigail! Tikasan niya, ha? Abigail! Oh, iya. Mayo kay nakamata kagihapon og sayo bisan dugay ka nakapahuway kagabi. Good morning, Lola. Good morning. Lingkod na. Oh, nalipay ka ba sa akong ipahigayon nga party alang nimo kagahapon? So much, Lola. Thank you. All the time, baby. So, unsay plano nimo karong bakasyon? Asa ka gusto mo bakasyon? You need to relax kay makastress ang kinabuhi sa college.
Nagplano mi ni Feby nga mag-Hong Kong, Then Hong Kong it is. pero kami ra ni Feby, Lola. Gusto ka mo uban ko nimo? Pero, nga dili mahimo, iha. Dili na magkahimo si Lula nimo og lakaw og dugay. It will hurt my knee. I know. Ganahan kong uban ni Feby, pero mirag nausab ang akong hunahuna. Why? Malayo ko dugay din he. 2 weeks, Lola. Which means, 2 weeks sab ko nga. Dili makakita niya. Ni kinsa? Si Abi ba? Nganong dili man lang nimo siya dadon. Pugso nimo nga muuban ninyo sa pagbakasyon sa Hong Kong. All expenses are on me. Ingna siya. Dili man si Abi, Court. Then si kinsa? Si Auntie. Si Andy? So say gusto nimo akong buhaton na? Apo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!